Yan na ang Balitang Express region-wide karong orasa. Sitwasyon sa Consuelo Port sa Camote sa probinsya sa Cebu. Gilibutan sa kusog nga balot og uwan ang Consuelo Port sa isla sa Camotes sa probinsya sa Cebu samtang padayon nga nagpadulong sa probinsya ang Tropical Depression basyang niadtong Biyernes, Pebrero 6 karong utuiga. Nagpabiling walay sulod ang pantalan o walay nakaschedule nga biyahe tungod sa dili maayong kahimtangan sa panahon. Samtang kabaong sa yumaong kaparente, gibalhin sa ikaduhang palapag tungod sa baha. Napugos ang usa ka pamilya nga ipasaka sa ikaduhang palapag ang kabaong sa ilang gipanaw nga paryente tungod kay gisulod sa baha nga hapit moabot sa liog ang ilahang balay. Usa ka netizen ang nagpahayag sa ilang lawom nga kasubo tungod sa kalit nga mga panghitabo nga miabot sa ilang kinabuhi human gisulod sa baha nga dala sa bagyong Basyang nga miabot hangtod sa liog sa barangay Bogo, Dakbayan sa Cagayan de Oro, probinsya sa Misamis Oriental. Sumala sa post ni Ken Kobe Opon, gibilin kami ni bagyong Basyang nga dili lang og kagubot og trauma, kundi tanan nga anaa tali niini. Sa usa ka higayon, nawad-an kami og minahan, sa sunod nawad-an kami og among balay. Ang kasubo og katalagman, naghiusan, nagbilin kanamo og kasakit nga lisod ipahayag sa mga pulong. Bisan pa ani gihapon kami, naghilak, naningkamot, mabuhi og nangita og kusog nga wala namo damha nga anaa diay kanamo. Daghang salamat sa tanang pag-ampo, dako kayo kini og kahulugan alang kanako ug akong pamilya. Tungod sa kusog nga paghagupit ni bagyong Basyang sa Dakbayan sa Cagayan de Oro, napugos ang pamilya nga ibutang una sa mas taas nga bahin sa balay ang kabaong sa ilang minahal, samtang halos wala sila nga gamit nga naisalba. At ang iyang uban pang mga balita unya sa alas 9:30 sa gabi sa Weekend News.